Kumusta mga ka-dear friends? Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga istorya ang atong idalit kaninyo o ginaot pa nga makahatag kini ninyo og leksyon o gamayng kilig sa inyo ang kinabuhi labi na og gamingaw karon ang inyohang adlaw. Anyways, sa mga kaigsunan nato nga naminaw karon nga naa Japon sa party sa norte sa Cebu o sa mga lugar nga naka-experience pa og mga aftershocks, amping kanunay. Ampo lang gyud ta sa Ginoo. By the way, happy na ta mag 100k ug daghang salamat kayo sa tanan nato mga kaigsunan nga ni suporta og ni tuo sa to ang channel nga makahatag og kalingawan ug pagtulunan pinaagi sa pag-share sa mga istorya sa to mga kaigsunan nga sila mismo naka-experience. So, kamo diha nga nagtan-aw karon nga wala pa maka-subscribe kay ubay-ubay pagyuta nga nakita nato nga daghan tag mga viewers pero wala pa maka-subscribe, agi og suporta dako na kana ikalipay namo kung mo subscribe mo nini ato nga YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories og Katabi with Ate Gems. So kung kamo ginaasa mo nga mopada sa inyong kagalingong istorya, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Yan, or i-check ninyo ang video description below kaya naa dito ang kompletong email ad nato. Sa ginahansad nga maminaw sa akong programa sa Radyo Matagadlaw, naa dito sa Barangay RT 99.5 everyday, not everyday by the way, Monday to Friday 11 to 12 para sa tuang Dear Papa Joe, mga short problems na ang ato ang gi-cater dito. So dito maglangay mga ka-dear friends og basahon na nato ang suwatampo nga pinadadiri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. So makausap pa mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininaw sabi niyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw ang atong istorya nagpamatuod nga di tanang tao susama when it comes sa paghigugma sa usa ka tawo. Mapariha magprofesyon, mapariha man og itsura, mapariha man og estado sa kinabuhi, mapadato, mapobre, dili gyud na siya assurance nga ang gugma nga ilang ihatag sa ilahang mga partners kay susama. As in dunay uniformity. Dili ing ana di ay mga kaigsunan. Sama na lang sa mga panultihon nga ang siman luloko. Pero dili tanan kinasay mga siman nga mausay giloko. Sama sa dinhi atong istorya karon nga ato ang tagaan og kinabuhi diri sa ato ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Istorya kini ni Cindy nga nahigugma sa usa ka DJ. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanimo og sa tanan nga nagsunod sa imong YouTube channel. Naghat ko pagpadala sa akong love story tungod sa mga pangutana ug sa nangutana unsay feeling kuno kung ang imong uyab usa ka DJ. I'm sure daghan na maintriga nining akong suwat ug sikin sa kini nga DJ. Pero para klaro sa tanan ha, dili ikaw Papa Joe. Bata pa ko, hilig na kay ko nga maminaw og music. Daghan ko mga koleksyon sa cassette tapes sa lain-lain nga mga artist. Pero di ko hilig og rock. Mo nga di gyud ikaw kini nga DJ. Kay rock station man mo sa una Papa Joe. Wasa ko kabantay nimo o lahi lang ang pangalan siguro nimo sa una. Wasa ko kabantay Papa Joe. Di lang gyud ko o di lang sad nako hinganlan ang maong DJ nga involved sa kuang istorya. Ilang mga name, isip mga DJs, ako lang taguan. Base na na mga pamilya ba? Unya, masuko ang mga anak o mga kaliwat. So sa ka alimuot kayo nga kagabhion sa moang barangay Papa Joe, nga akong giabangan nga balay. Naglingkod ko sa amoang gamay nga boarding house. Nagtanaw lang ko sa bintana,
Samtang nagatang nga mawaunta ang kahuot sa ko ang dughan. Di man ko makatuog. Dili to huot nga broken hearted ha. Huot lang kay limuot, Papa Joe. Sa una-una, nagbalik-balik ang maong tingog, Papa Joe. Tibuok, macho, in short, makadani ang iyang tingog, Papa Joe. Tingog so sa ka-DJ nga nakapahimo nako nga kiligon matag paminaw nako. Ug di ko makatuo nga ang gugma mahimong tinuod bisan sa kahanginan lang. Tawagon lang nato siya sa DJ X. Una na ko nadungog si DJ X kay mawala na akong gamiton para likay sa kontrobersiya. Total, sa katason sa panahon, daghan man sad ang nahimong DJ. Kay sikat ka og mahimo kang DJ sa unang panahon, di ba Papa Joe? Mura ba og vlogger karon? So sa kagabi, samtang nagbuhat ko og project ang iyang tingog na tibuok, hat kayo paminahon. Puno sa karisma kung imong paminahon. Good evening mga higala, you're still tuned in to your favorite FM radio station in Cebu, the heart of the city. This is your boy DJ X playing late night love songs. Murag yung kuryente pa ba nga niagi sa kundughan o di ko kasabot murag lahi ang epekto sa tingog sa mga DJ diri kanako. Murag naalang ko siya nga tubangan nga nakigistorya o gisundan gyud nako ang segment hantod na gani na mag-sign off, Papa Joe. Wag ko dukaa kay heaven kay ko nga maminaw og feeling nako og imagination nako nitong panahona nakahimo ko og usa ka desisyon. Can I make a request? Mao niya ang text nako sa station hotline og akong gi-request niya pagkasunod gabi ang kantang Forevermore sa side A. Wala ko damha nga mao to ang sinugdanan tanan. Char, Papa Joe. Pagkasunod adlaw, nadungog na ako nga gibasa sa DJ o si DJ X ang ako ang text on the air. I just want to say hi to our avid listener. Hello to Cindy of Lahog, who requested Forevermore. Cindy, wherever you are, you made my night, girl. Nangurog yung kong taman, Papa Joe, ang akong mga kamot, apil na ang akong lawas atong tayma. Mura ba ko ako na lang ang babay nga nahabilin ng tibok kalibutan. Gikan na to, Papa Joe, permi na ko maminaw niya. Permi na ko magpadaog mensahe. Hangtod nga usa ka adlaw ana, ni-send ko og personal message nga to sa DJ sa ilahang text line. Wa ko magdahom nga replyan ko niya kay kinsa ra gugut taon nga ambisyosa nga makauyab og DJ niya tong panahona. Nga daghan baya kayong mag-ilog ninyo, Papa Joe, di ba? Ambot lang, huksuway ana. Pero sa kalit lang ni reply bitaw na, murag ko og makuyapan ato, Papa Joe. Hi Cindy, I noticed you're one of our regular texter. Salamat sa support ha. Hope to meet you someday. Ang akong kasing-kasing murag yun o gigitik o gibayaw sa langit niyatong panahon na. Pero pagkahuman sa pipila ka buwan nga constant communication, niabot gyud ang adlaw nga nakita mi sa mall sa Ayala. Nakana ko sa una-una, Papa Joe, nga, hala, siya rin si DJ X. Di unta gani ko magpaila, Papa Joe, kay mas gwapo di ay siya sa personal. Char. Samot nga, hi and hello ragyod ni sa akong nahuna. Pero, maing lalaki siya. Confident, ug maayo kayo mangulatik, ug istorya ba. Murag, makatuog yung kunuhay ta. Nagsugod sa kapi-kapi lang, ug picture-picture ang tanan. Hangtod nga, nahimo ng mga dates namo. Hangtod nga nag-uban na mi permi, gahinan ko niya og oras. By the way, Papa Joe, usade ko ka call center agent niya tong time. Simple ra nga akong damgo. Pero tungod kang DJ X, pero giusab niya nga akong panlantaw sa kinabuhi. Pero gibutangan niya og kolor, fame, attention, ug gugma. Matud pa sa mga bagong pinulungan karon nga, haba ng hair mo, ate. Basta ikaw, Cindy, ikaw nga akong muse. Ikaw nga akong inspiration sa akong late night show.
Ingon pa ni DJ X, samtang nagtanaw mi sa skyline diya sa may SRP. I believe him totally, Papa Joe. Pero ang madugay, nasayran na ako, Papa Joe, nga dili ra di ay ako ang inspirasyon ni DJ X. Di yun mabintahan si DJ X, Papa Joe, sa mga bulatikay. O nasud yun ko sa laang kay sa sige na mong kuyog-kuyog, gidala ko niya sa usa ka motel. Sa duol sa usa ka sikat kayo nga resto bar diha sa may North Reclamation Area. Asa man na. Og dito natugyan ako ang karnero sa higal nga leon. Uy. Di lang kay kausa, kaduha, kundi di gyud maihap ang higayon tungod kay nahigam naman sad ko. Ako pa ganiya mo bayad kaysa tinuod lang gamay raman og sweldo ang DJ. Og being a call center agent, mas dako gani ang akong sweldo niadtong panahon na. Niabot yun ang panahon nga akong gikahadlukan, Papa Joe. Niresulta ang linapaay sa leon o karnero. Ni mabdus ko, Papa Joe. Nagsugod na. Nga makabantay ko nga nausab na si DJ X diri kanako. Di na siya mutubag kung akong tawgan. Kung mag-text-text ko niya, i-sin-zone ko. Kumato ko silang station, ingnon ko niya nga busy. Di ko niya tag doon. Mura ko og ordinaryo nga bisita dito. Samtang siya, padayon sa iyahang trabaho. Sakit gani paminahon kay magpa-cute pa kayo siya sa laing mga babae on the air. Usa ka gabi nihangyo ko niya nga makigistorya para magklaruhay mi. O dito naitabo ang mga istorya ug ako siyang gipangutana. DJ X, unsa man gyud ta? Nara ba ko yung maabot anak nimo? Mitutok lang si DJ X nako, Papa Joe. Why emosyon? As if wala lang. O kalit lang iningon nga, Cindy, di na ako kaya eh. I have a career to protect. And to be honest, di lang ikaw. Sus, Papa Joe. Mura jud og gibuak ang akong kalibutan. Mura ba og gilinog, giuyog-uyog, og libo-libo nga aftershocks. Nadungog na ako gikan niya nga napad siya laing babae nga napamabdusan usab. Ug napagyud ko na siya mga anak sa laing lugar. Kini yung mga DJ, no? Uy, dilitanan. So meaning, Papa Joe, iya day ko nga gipahimuslan pagkaway po angod tawhana. Di masad sa ingon nga nagkasinabot man ta nga uyon man sa dato ng duha nga ato ng sudlan. Puno pa niya, Papa Joe. Nitubag ko nga, unya, unsa may plano nimo aning akong gisabak karon? Unsa nila isulti sa akong mga ginikanan? Kabalo ba ka unsa kabati kining gibuhat nimo nako? Magabaan ra gyud ka. Dungag ko pa. Pasensya na yun, Sen. Pugson ko man og suporta pero kabawi daw ka nga. Kuhangon ra kay ikaw mismo nasayod biya jud ka sa tinud-anay na akong kahimtang. Papa Joe, maski pa og pug-an ako maayo. Wa gihapon ko'y makuha. Mao ni gingon nga life must go on. Matud pa sa uban nganong ni enter. Timing pag ito, Papa Joe, nga niulan pag-ayo niadtong gabi una. Ug ako naglakaw nga naghilak. Da ang kasakit sa akong kasing-kasing nga gipikas-pikas, Papa Joe. Milabay ang buwan nga puno sa kasakit. Nanganak yun ko sa iyang anak nga si Baby Lian. Nga way amahan nga nitabang. Maigani kay dawat ra ko sa akong mga ginikanan, Papa Joe, sa akong pamilya with support. Saon? Naa naman. Pero bisan noon sa kalisod, naningkamot gyud ko nga makabalik dayon sa trabaho. Ug ang pagtuo nga someday makabawi ra ko ug ma-okay ra ang tanan. Mga pagsubok lamang lahat to, Papa Joe. Matud pa sa kanta. Ang radyo kaniadto, Papa Joe, nga mo'y source sa akong kalipay. Sus, nahimo na akong kontra, Papa Joe. Di nagyo ko ginahan maminaw. Ug bisan ug unsa pa na nga station.
Makadungog lang kog DJ sa laing station, sus mangyamid ko sa una-una. Ug muingon ko sa una-una nga, sus, mangingilad mo mo take advantage sa mo sa mga babae. Hangtod nga usa ka gabi nga naglinya ko sa usa ka terminal diya sa may IT Park, Papa Joe. Kay padung nako muuli sa akong boarding house sa Lahug. Naay vendor nga nagpatingog sa iyang transistorized radio. Nakadungog kog tingog nga pamilyar pero lahi. Lain nga klase nga DJ. Pare-pareha ra man gyud og mga tingog og style, muda og istorya ang DJ on the air, Papa Joe. Pero kini siya kalma, matinahuron og puno og respeto sa iyahang mga caller. Uso man gyud kayo ang on-air sa una, Papa Joe. Katubang matching sa mga listeners. Mao gini ako nadunggan niya nga iyahang giadlib, Papa Joe, on the air. Ato lang siya taguan sa pangan nga DJ Advisor. Pero dili ni ikaw lagi, Papa Joe, ha? Paminawan ninyo ang ako ang ending. Kay inyo arang mahibawan. This is DJ Advisor reminding you that no pain lasts forever. And if you're broken right now, God is just reshaping you. Naigo niyo ko sa linya, Papa Joy. Broken and then reshaping. May isang mo advice, Papa Joy. Muna bag imong style manambag ba? Basta nagdangopya lang to nimo. Ha ha ha. Mao na tong gabi na, Papa Joe. Nga ni text na sab ko. Amot ba nga ni kilok mangyud ang ako ang kamot Abi na ko og di na ko pero nganong kiligon man yung DJ After sa dugayng panahon, naka-message na sa jud ko og laing DJ on the air. Og on air pagid niya ang text line. Naana na sa ko nga, can I make a request? Og ipadala na ko ang kanta nga Heal the World. Actually, dili ang world ang i-heal, Papa Joe. Heal myself. Pagkasunod adlaw, gibasa ni DJ Advisor ang akong message on the air. To Cindy of Lahug, you're strong and your message reminds us that healing starts when we forgive. And this song is for you. Matong gabi nga nibalik ang gamay na kong paglaom sa kinabuhi. DJ ra gid ay. Permis ako nga mamati na kang DJ Advisor, Papa Joe. Di sama kang DJ X nga hambog kayo. Si Advisor kay kalma, hilom lang, makadanisan ang tingog pero di sa pakyut-kyut. Makahupay ang iyang tingog sa kasakit. Sa kalugayan, nakakita ko o nagkaila may pinaagi sa online messages, Papa Joe. Kaya na may Facebook niya itong panahon na. Si DJ Advisor dali kayo nga makasabot. Di siya mamugos o kabalo siya maminaw sa iyahang mga listeners. Apan ako atong higayon na hadlok biya ko gahapon, Papa Joe. Di kasaligan ang DJ. Pareho ra mamutanan. Pahiyom pa nako sa kong kagulingon. Sweet talker, nya biyaan ra ka. Matod ko pa sa kong una-una. Pero si DJ Advisor ningon nga, dili mami pariyatanan ay Cindy, ang ubang DJ, di magud mo duwa-duwa lang, amang ko yung mga matinud-anon. Nayuban diya nga, nagpangita po nung tinuod nga kalipay, ayaw lang sa i-generalize tanan. Mura ba og siman ba? Di man tanang siman manluloko. Matod pa niya, Papa Joe. Samtang nagpadayon ang mga pagila-ila, daghan ang mga pagsulay. Ang trauma nako, dili-dali mawa. Bisan sa simpleng text nga good night ni Advisor usahay di kumutubag. Ang akong kahadlok sa pagtunga, ang pagbalik sa usa ka lalaki, labi na sa mga DJ, og balik og paghigugma, mura gani ko og sama sa usa ka pader gani, Papa Joe, nga gipalig-on pag-ayo nga di na matandog anang gugma-gugma. Pero ambot ba si Advisor, Papa Joe? Lahi siya, no? Huwag niundang. Kada buntag, magpadala siya og mensahe nako. Good morning, Cindy. Smile lang sa mong adlaw. Mao na pirmi niyang isend nako, Papa Joe. Usa ka adlaw, gihagad ko ni DJ Advisor, Papa Joe, o gidala ko niya sa simbahan sa Santo Niño. Cindy, matud pa niya, Papa Joe. Di man ako na mapapas imong kasakit, no? Pero ako, makatabang dyan ko, anak, para di na ka mag-inusara.
Nining panahon na Papa Joe nakahilak ko kay dugay na nakong gihuptan ang kasakit nga kinahanglan akong buhian Papa Joe. Nilabay ang panahon og sa pag-uswag sa among pag-ilhanay o pagkaila, honestly nakita ko ang kalahian nilang duha sa akong ex nga DJ ug ni DJ Advisor. Di man perfect, pero consistent, di sama sa dati na kong uyab nga si DJ X sa itsura. Layo ra siya. Kay gwapo to, taas. Ang nakalahi lang kay di dyan siya kamao mamugos. Di magpakaroon ingnon ba? Kung mag-uban mi, normal lang. Mura og dili siya DJ. Hinoon di man yun siguro siya ilado in person niya itong panahon na. Lahi man gud ang mga DJ karon kay mga personalidad na gyud. Murabag ka level sa mga content creator. Siya, walay show off Papa Joe. Walay pa famous effect. Hangtod nga niabot ang adlaw nga giingnan ko ni DJ Advisor nga, Cindy, can I make a request? Siya ko, di man ko DJ. O nitubag lang sa pagko Papa Joe nga, pinasmile nga. Unsa man, pwede ko himuon nimong forever request? Mura kinong title sa inyong programa sa Barangay RT Papa Joe. Nikatawa naman noon ko Papa Joe nga niingon niya nga kaning mga DJ ba kay si Talker gihapon ay may kay mamulatik oy. Apa na ako kasing-kasing ba Papa Joe? Kabaw ko nga lahi na karon. Di siya sama sa una na akong nauyab nga amahan sa ako ang anak. Oh Papa Joe, gidawat na ako ang iyahang forever request na ako. Kami na, pero iya yung gipakita na ako nga lahi gyud siya kaysa ako ang ex nga boyfriend. Kay wag siya mo take advantage na ako. Wag yun muhangyo og lapa sa karnero. Ang nakanindot lang kay aning DJ Advisor kay di lang pagka-DJ ang iyang pangita. Kay nasa ni siya lain nga trabaho. Nadani ni siya nako Papa Joe og nisud sa ni siya pagka call center agent. Usa ka adlaw niana during sa duha ka adlaw namong rest day nihagad siya nako nga adtuon namo ang among probinsya para mailailan niya ang akong mga ginikanan. Ug mailailan niya labi na ang akong anak nga gibilin nako sa akong mga ginikanan. Di malikayan nga naagyoy masulti ang akong mga parents sa kuha nga di gyud magdinang nga hag. Labi na sa radyo ra gihapon nako nakitaan ang akong hinigugma. Kabawa man sila nga DJ ang papa sa akong anak. Pero wa ko pakiyasan ni DJ Advisor kay wa madugay na malik mi sa among probinsya. O nining panahon na kuyog namo ang iyang mga ginikanan ug mga igsuon nga namay dito sa amoa. Malipayon gyud taon ang ako mga parents nga finally nakaplagan na gyud nako ang tinuod nga gugma. Dali dayon namong gischedule ang among kasal. Simple ra, iharang pamilya ug mga kauban sa radyo. Sa huwes rami nagpakasal Papa Joe for now. Nanginabuhi ming duha Papa Joe uban ang among mga anak. Si Baby Lian ug duha pa ka bata ang akong giatiman karon. Ako Papa Joe proud ko nga misis ni DJ Advisor karon. Ug si Advisor proud nga amahan. Usahay magtan-aw ko sa among radyo Papa Joe, magkatawa ko o mukatawa lang kalit. Murabag akong tan-awon siya og istoryahon nga moingon ko nga kaniadto ang tingog ra sa DJ ang nagpasakit nako. Karon ang tingog sad sa DJ mao ray naghatag og kalipay og kaayuhan sa kasakit sa akong kinabuhi. Karon Papa Joe kung mag-live si DJ Advisor sa radyo, iya yun ni kanunay isulti nako. To all the Cindy's out there, remember, not all DJs break hearts. Some of us, we fix them. Daghang salamat Papa Joe sa pagbasa nimo sa mubo na kong istorya o gusto lang nako i-impart ang ako ang kaagi sa kinabuhi. Dinhi na lang kutob, Cindy. Daghang salamat Cindy og sa tanang mga kaigsunan nato nga nagtan-aw. O mao na siya nagpamatuod regardless ha kung DJ, seaman, politician, o unsa pa na diha kay karong panahon na maski pa gani ang way trabaho kung magbinuang jud.
matod pa sa uban nga once a cheater, always a cheater, but I don't believe that. No? Pwede maging mausab ang tao. Doon na yung kahigayunan nga makabuhat yung tagsayop sa kinabuhi. And by the way, I don't know, we'll say something special kung DJ mong mauyab. Amot lang ka ni Ate Gems kung nagtanaw ka ron sa tong video. Nakilig ba sa gani siya na ako sa una. Pero, commentsan mo kung nakasuway mo og uyab og DJ or artista ba o content creator nga nabinuangan mo or nakahatag ninyo og tinudalay nga gugma. I-comment ninyo below kay basin inyuhan na sang sunod nga istorya ang tagaan na to og pagtagad. Basin maingganyo mo pagpada sa inyo mga suwat. Again, daghang salamat sa to ang mga subscribers diha. Almost 100k na ta. Lipay kay ko kay paspas ang atong tubo karong panahon na. And hinaot pa nga mapunan pa na kay daghan pa kay tag mga viewers nga nagtan-aw karon nga wa pagyud maka-subscribe. Ni view lang. O pinaagi sa inyohang pag-subscribe, pag-click sa notification button, makatabang jud nga mapalapdan pa nato o mapanindot pa nato ang ato ang YouTube channel. Dili na ni maulang ang atong background. But anyways, daghang salamat. God bless you all. O hinaot pa nga ang inyong mga kasakit sa inyong kasing-kasing mawagtang ranapuhon. Ay sa magkalimot pag-subscribe sa Katabi with Ate Gems. Kini usab inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa
sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.